Ingon diri sa Isaias 43:18, paminaw mo no? Ingon diri si propeta Isaias. Ang Ginoo nagigistorya ngadto ni propeta Isaias. Ingon siya sa Isaias 43:18. Apan ang Dios miingon, ayaw na hinumdumi ang nangagi. Ug ayaw pagpabilin diha sa mga butang sa karaang panahon. Karon magbuhat ako og bag-ong butang. Karon dayon mutungha kini ug makita ninyo. Maghimo ako dalan didto sa kamingawan ug mga suba didto sa disyerto. Paminawa, una ingon siya, ingon ang Ginoo, ayaw ninyo hinumdumi ang nangagi. Nana mo diri igsoon, enough na to. Ayaw mo pagisgod atong nakasamo, gigukod mo sa pulis, kuan mo to, gitrap mo, ayaw na. Ningagi na to tanan. Usahay, daghan kay mga tao nga hangtod karon wa ka mubuon, sige, hunahuna sa kagahapon. Di ka kamupuno, hunahuna ka mo, ingon nagpulong sa Ginoo nga, ayaw na ninyo hinumdumi. No? Ingon pagid siya sa next line, ayaw pabilin diha sa mga butang sa karaang panahon sa nangagi. Unsa may atong mga failures, atong sipyat, atong mga sayop nga desisyon sa una. Nga nagbahay ka, ayaw na to hinumdumi, niagi na to. Ang mo pahinumdum ni mo, ang panuway ka na aron, discourage na. Bantay mo, the more ka maghinumdum sa itong kaagi, maluya ka, mapungot ka, ngano man sutong, usay, pakumpakon ito, ginahinay ito mo, ngano, magyug nahimo, magitunako, nga di patatan, di yung takong, ngano, ayaw na ning agi na naigsoon. Amen, kaya nga naman, no? Next line, karon magbuhat ako bag-ong butang, okay? Naay bag-ong butang daw nga buhaton ang Ginoo karon dayon mutungha kini ug makita ninyo. Imagine no, maghimo og dalan dito sa kamingawan. Mingaw kayo, lasang ibutang ta lang. Way agianan pero pagita gamaan nagdaan sa Ginoo. Next line, og suba sa disyerto. Kita ba mo disyerto igsoon sa Middle East? Nga nay suba. Wala na, mabitong camel na man na diya. Pero unsay mo pasabot sa Ginoo ani? Bisan sa mga imposible ang Ginoo mangitag paagi. Disyerto ko na pero gamaan na sa Ginoo og suba. No? So, buot pasabot mga igsoon, ang Ginoo pwede na magkahimo og milagro sa imong kinabuhi nga unexpected, hindi ka katuong ha, pwede po di ay. Napaday chance na, paglaong nga naman. Kung magsigit ang lili sa atong kagahapon nga, nadakpan ta itong niaging buwan sa to, katong mga times nga down kita ba, di ni mo makita ang giandam sa Ginoo. Kita na ba mo? Kanang word nga, ingon sa Blanca Sulatan nga igsoon nga, ayaw hinumdumi ang nangagi. Ayaw tanawa, ayaw tutuki. Tanawa, suway o gagan, padung tubigon niya, paglingi sa luyo, mabangga ka, or makaliko, makaglain mo, litso na ka. Di ka pwede magdagan, igsoon nga magtalikod. Ang akong gusto, ipaabot ninyo. Sa karon puslan man, ingagan na mo, nintuo na mo sa Ginoo, nangalagan mo sa Ginoo, sa namo sulod. Ayaw, una-una atong nangagi. Enough na, ningagi na to. Ang nangagi, agian na lang nato, ayaw baliki. Kaya kung imo na siyang balik-balikan, mag-struggle ka, niya, indiksyonan na ikas panuway mo lang, matanawa, maulan. Sige, indiksyon. Hantod magbukol ka, hantod wala kay salig, hantod mawa na ang iyong nabasa sa Biblia, ng mga nindot kayo. Nga naman, tungod sa nagsigita o absurd o negatibo from the past, nga mga failures nga di ka muangay, kay maunay tirada sa yawa. Ang yawa, magsige yung nagumuhong na to para ma-down ka, ma-discourage ka. Pero ang Ginoo lang ang Ginoo once mong na to natay paglaom. Ngana na siya mo na di man Exxon. Karon matuog mo ugma pila ka adlaw di ko niyo makita. Basta nagali negatibo nga i-inject inyong una yawa na. Pero kung positibo ang Holy Spirit na kay ang Holy Spirit di na magbutang og hunahuna sa inyong hunahuna nga makapalayo sa Ginoo. Kung dili hunahuna nga maghatag og paglaom nga sa luyo ni ining unos na ipanalangin mo banos. Amen. Ingana na kayo. Ang Yahweh na ayaw lang una-una. Uya na nanguan na. Nganong po itong nahitabo. Ayaw lang ngano-ngano. Wala tay katungod mo question sa nahitabo kay nahitabo na. Di na na ito mausab. Di na na ito mabalik. Igsoon. Ang maayo na itong himuon igsoon para totally makamove-on ta. Kunya itong makita ang giandam sa Ginoo nga hayag nga ugma. Kay naam na siya prepare nga bright future for us igsoon. Kanang ingon nga magama siya suba sa diserto. Naana siya kay bulungang butang nga giandam or gi-prepare sa atubangan nimo, di na nimo makita igsoon kung nagsige kag lilik hinumdum sa imong nangagi. Pasayloay mong kagalingon kay nakahimo kang limang desisyon niya. Ana niya di kun ta ka blame og bata basta something ana niya. Dawato na tong tanan mga igsoon no. Niya move on ta. Magtan-aw ta sa unahan kay saad sa Ginoo. Ingon siya, tan-awa na ako ipakita ninyo nga magdan kong butang ay bulong na. Unsa man na hayag nga ugma. Naay nindot sa unahan nato. Medyo ingon ang Hebrewanon 12:2 itutok nato atong mata sa Ginoo.
kay siyang magbuugman sa itong pagtuo. Ang atong gilagaran ng Ginoo ug siya maghatag na to maayong ugma. Bisa naa mo diri once magsigilan kag focus sa Ginoo, maka-feel ka og security na kasiguraduhan ba si Lord na bahala. Ug mao ni timani tanan ginitabo gitugot ginaniya. Amen. Kay perfecto man siya, lisod po kayo nga magsigit ingon ang Ginoo perfecto siya ay naghimos kalibutan na pero mureklamo ta sa nahitabo na to. Di man ninyo makita yung asawa, yung pares, yung anak, pero na si Lord sa inyong kinabuhi karon, inyong kasing-kasing kumpleto na inyong kinabuhi, no? So naamoy kasiguraduhan wala ko nakita pero salig ko sa Ginoo. Amen, salig ko sa Ginoo, Ginoo ray bahala. Yes, wa ko'y labi na breadwinner ang uban diri. Wa ko'y gi-supply nga financial nila pero ibaw kung Ginoo di mo pasanggat ingon ang balang kasulatan mga igsoon di pakaon dili niyang mga langgam. Kita pagha na kamao mo ampo, kamao mo dahil sa Ginoo. Amen. Depende ra gid nato, manata diri sa soul. Sincero lang ginud-anay, seryoso kinasing-kasing yung pagduol sa Ginoo. Kanang iyong pamilya sa gawas kaya natin manon sa Ginoo sa iyang pamaagi.